Among gimbitahan ng imong presensya, imong balang espiritu nga naa sa among taliwala. Lord, sa among pagsimba, pagdayeg kanimo, nga ikaw mahimaya, Ginoong Diyos. We ask you, Lord, that you come and hover over this place. Ang tanang lingkuranan mapuno. Mapuno sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan, makasinati diha nimo, Ginoo. Lord, we invite your presence. We ask you that you fill us up with your presence. Salamat kayo, Ginoo. Kampo ta mga kaigsunan, let's pray in tongues. Kore mamara basuki araba. Ya mamara musudi alaraba kara mashiki. Yara mokoro bosondo rebeke alarabo sokoro bakaraba. Yandari bakala rabo sondari bakaraba. Yalari mamonda ribakala rabo shiki alaraba. Ori mamanda ribakarabo sodia karabakaraba. Yamamara busunda la rebiki arabo sokoroba. Holy Spirit, we welcome you in this place. Balang Espiritu, ikaw ang magalihok sa among taliwala. The Lord, we invite you, God. Ang mga tao sa ilang pagpadong diri sa simbahan, Ginoo, abri ilang kasing-kasing una-una, andama ang ilang mga kaugalingon, Ginoo. Lord, nga ikaw magapuno sa kada usa sa ilang pagsimba, Lord, nga sila makatagpo, maka-encounter diha kanimo, Ginoong Diyos. Lord, we ask you, we invite your presence, just come and hover over this place, oh God. Lord, mapuno kinig mga katawhan. Lord, nga adunay kasing-kasing na nimo. Lord, mo simba, mo daig, mo submit sa ilang kaugalingon na nimo, Lord. Father, among i-deny ang among kaugalingon, among bitbiton ang krus nga alang kanamo, o kami magasunod kang Kristo Jesus. Kaya namang giampo sa ngalan ni Jesus, o ang tanan mo ingonog. Amen, amen. Andam na ba ang tanan nga modaig sa atong buhi nga Dios? Amen. Hallelujah. Ato siyang daygon sa tibuok natong kasing-kasing og kalag. Amen. So, magadaig ta sa atong buhi nga Dios sa pagsayaw pinahagi sa atong pakpak. Hallelujah. Thank you, Lord. Matagpagdaig iya sa Diyos, matagpulong pagsimba nga hiniusa. Tanan nga pagdaig iya sa Diyos, mag-hallelujah sa atong Diyos, himaya hallelujah sa atong Diyos. Tanan nga pagdaig iya sa Diyos, magpagdaig iya sa Diyos, magpulong pagsimba na hinigusa. Tanan nga pagdaig iya sa Diyos, mag-hallelujah sa atong Diyos, himaya hallelujah sa atong Diyos. Tanan nga pagdaig iya sa Diyos, magpagdaig iya sa Diyos, magpulong pagsimba na hiniusa. Tanan nga pagdaig iya sa Diyos, Diyos maluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos na nagaluwas, mao siya, Diyos maluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos na nagaluwas, mao siya,
nga pagdaiya sa Diyos. Mag-hallelujah sa atong Diyos. Himaya hallelujah sa atong Diyos. Tanan nga pagdaiya sa Diyos. Diyos maluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos nga nagaluwas, mao siya, mao siya. Diyos maluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos na nagaluwas, mao siya, mao siya. Kanang pagdai iya sa Diyos, at nagpurong pagsipa nga hiniusan. Tanan nga pagdai iya sa Diyos. Mag-hallelujah sa atong Diyos. Maya hallelujah sa atong Diyos. Tanan nga pagdaig, tanan nga pagdaig, tanan nga pagdaig iya sa Diyos. Singgit ato siyang daygon ibayaw upan sa pagsayaw pagkatpa sa imong amor. Singgit ato sa langit huyaw sa walay kaulaw lukso kauban ni Kristo. Singgit awiti ang hari pasagi na siya mo suti mismo sa kinabuhi ko. Singgit ang Diyos langit, singgit ang Diyos langit. Sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kaya ang tanan nakasala. Dili sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang makaluwas. Wala hinungdan ang tanang kahimuan, kung dili ta mosalig sa kahitasan. Kawang lang ang tanan. Uri lang sa ligi ang gamhanan, ang usa sa tibok ng kalibutan.
Sayaw man ang kalibutan, ang atong Diyos walay pagkausap. So sing it, sing it og hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayaw kay siya. Lukso, lukso, lukso sa kaliban, ang atong Diyos walay pagkausap. Atong Diyos maayo, iya kitang giatiman, wala kanya pasagin, panahon sa atong kagulanan. Ano man ang kalangitan, ano man ang kabutiran, atong Diyos sa liputan, ang atong Diyos walay pagkausap. Walay pagkausap. Atong Diyos walay pagkausap. Ang atong Diyos walay pagkausap. Hallelujah! Thank you, Lord. Maayo kay Thank kao you, Dios, wala jud kay kausaban. Hallelujah. Amazing, no? Dayon ka, O Dios. Kung buot na itong huna-hunaon nga ang Jesus nga kanang physical nilang nakit-an sa una, nag-perform og miracles, the same Jesus nga mo'y mahitabo diri sa atua. Kinsa diri, siguro naa sa atua diri no, nga niabot diri sa church nga, kanang nanginahanglan gani og kanang paghikap gyud sa Ginoo. O kung ikaw na igsuon, pagpaubos lang sa imong kaugalingon, i-reach out imuhang kamot kay naaman ta si Pastor Rashoni ug ang mga first gen willing man sila mo ampo sa imuha. Unsa man ang mga pag-ampo nga naa nimo gipangkuptan mga kabuk-aton. Salamat sa Dios nga atong Ginoo doktor, atong Ginoo kay makapanghiluna, hatagan ta og peace of the mind, peace of the heart. Ato siyang daygon mga igsoon. Kinsay andam mo dayeg sa atong Dios nga way kausaban. Amen. Hallelujah! Oh Lord, we wait for you, God. Amuhawaton ka, Ginoo. Oh Lord, hallelujah. Rabasikan na rarababa. Oh Dios. Hallelujah. Dunggang pagtuaw, mabayaw ka, ning dapit. Wanig nguha ka, wanay lain pa, ning dapit. Kinasing-kasing ato siyang kantahon may iso. Gang pagtuaw, mabayaw ka, ning dapit. O Diyos, wa na may lain tinguha ikaw ra. Diyos, tinguha ka, wa na'y lain pa, ning dapit. Atong iisa atong kamot mga igsoon. Daligala na bugto, mata na nga angli, milagro aniha, ning dapit. Kasing-kasing na ayo, grasya gipag ako, milagro aniha, ning dapit. Dunggang pagtuaw, mabayaw ka, ning dapit. Diyos, tinguha ka, wanay lain pa, ning dapit.
ayaw ka ni David. Kama natong iihilak sa atong Ginoo. Diyos tinguha ka, wanay lain pa ning David. Oh, talikala na puto, mata na nga abli, milagro aniya ning David. Kasing-kasing na ayo, grasya giparap ko, milagro aniya ning David. Mga talikala sa kapobrehon, talikala sa adiksyon, talikala sa bisyo, bugtoon ni Jesus, karong orasa, karong buntaga mga igsoon. Hallelujah! Kasing-kasing na ayo, grasya giparap ko, milagro aniya ning David. Talikala na bugto, mata na nga abli, milagro aniya ning David. Kasing-kasing na ayo, grasya giparap ko, milagro aniya ning David. O Dios, imo makatawhan na sayod ka kung unsa ilang makinahanglanon, O Dios. Kinsa sa kay nila ang mga nanginahanglan og hikap sa milagro. Holy Spirit, bala ang Espiritu sa Dios. Dihugi kami karong buntaga. Manliho ka sa among dapit. Atong ablihon atong mga baba maigsuon. Og atong daygon atong buhi nga Dios pinaagi sa atong mga kaugalingong pulong. Kay Jesus way imposible, kay Jesus way imposible, kay Jesus way imposible sa akong kinabuhi. Ablihi mong baba igsonog imo ni ihiskot. Jesus way imposible, kay Jesus way imposible, kay Jesus way imposible sa akong og nanginahanglan ka, O Dios, ang mga igsoon og mga pag-ampo. Just come forward. If that's you, just come forward. Kay Jesus wa imposible sa akong kinabuhi. Kay Jesus wa imposible. Kay Jesus wa imposible. Kay Jesus wa imposible sa akong kinabuhi. Kay Jesus wa imposible. Kay Jesus wa imposible. Kay Jesus wa imposible sa akong kinabuhi. Kay Jesus wa imposible. Kay Jesus wa imposible. Kay Jesus wa imposible sa akong kinabuhi. Ang milagro posible, ang milagro posible, ang milagro
milagro posible nindapit. Kay Jesus way imposible, kay Jesus way imposible, kay Jesus way imposible. Kay Jesus way imposible, kay Jesus way imposible, kay Jesus way imposible sa akong kinabuhi. Kay Jesus way imposible, kay Jesus way imposible, kay Jesus way imposible sa akong kinabuhi. Matinod-tanon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikutan ko, wala ka na usa, sukat pa kani ato, ang paglaom ko, ikaw lamang Jesus. Matinod-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikutan ko, wala ka na usa, sukat pa kani ato, ang paglaom ko, ikaw. Atong daygon ang atong Dios nga matinod-anon. Matinod-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikutan ko, wala ka na usa, sukat pa kaniya to, ang paglaom ko, ikaw lamang Jesus. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinod-anon. Sa panahon na kami masangpit sa ngalan mo, tungkol mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo, sukat pa sa sinugdanan, ikaw kayon matinod-anon. Yes, Lord, wa jud ka na usab o Dios. Sa panahon nga kami masakpit sa ngalan mo, tungkol mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo, matinod-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikutan ko, wala ka na usa,
usab sukad ba kaniya to ang paglaong ko ikaw lamang Jesus. Amen. Amen. Matinud-anon gyud ang atong Ginoon Dios. Amen. Tanan niyang saad, iyahan nagihim ang tubag niya. Kumuampo ta sa iyang mga saad. Oo. Amen. Oo. Amen. Amen. Karong buntaga, magkamuha ta sa inyong mga testimonyo. Okay? Every first Sunday of the month, magkuha ta sa mga testimonyo. Adunay magtindog diri. Kinsay partner karon? Si Tim o si Brother Ryan. Okay? Onya later, mulingkod ta diri sa unahan. Sige, atong hatagan og pasidungog ang Ginoo sa mga butang nga iyang gibuhat sa atong kinabuhi. Amen? Amen. Sige. Ari na mo diri kung aduna tayo mga testimonyo. Sige. Oh, partner. Morning. Morning, no? Sige, so kinsa may excited mo share silang testimony karong Ay, kani. buntaga. Amen. Hello, good morning. Ako si Ish, and I'd like to thank God for the many opportunities and blessings He has given me. If you didn't know, last year I resigned from my dream job and program, and then so kada murag downhill gyud ang everything, but God has been so good and so gracious. He has given me unimaginable na sige tawag gani opportunities. So last month I was able to go to US to accompany a patient, and that was an all expense paid trip. Though dili kayo dako og kanang compensation as a doctor, pero the fact that he put it in such a time that it was exactly a year from when I resigned from my work. Usay mag-think ko na murag nothing good could ever come in the coming future kay murag mo na gito akong dream nga job, but he put everything in order nga a year after I would be seeing na there are just some things that we have to let go to the hands of God. Unya, ang timing, grabe ka perfect. Tapos, even ang hiluna sa akong short, mga 2.5 days nga vacation kay I was transporting the patient to Mobile, Alabama. Then, I had a free ticket to anywhere in the United States. So, I said, asa mo ka kumadto? Ana si Daddy, sige, New York. Okay, New York. So, pag ato na ako dito niya, grabe yun ang from Kuya CJ, Ate Matet, silang my classmate in high school, and silang Kuya Ronald and Ate Nika. Grabe ang pag-arrange ni Lord sa schedule. Makana yun ka nga. Alam no, bitaw kung si Lord yun mag-arrange sa everything kay hiluna yun kayo siya. And it really is walay trouble, and He adds no trouble to it. Funny yun siya kay last April, I think, when I was working in Butuan Doctors, we had a patient that was supposedly for airlift from Butuan to Cagayan. And ako na, gusto lagi ko na akong pangandoy ra kay mag-transport og patient padung CDO. Kunya lay dito yung pangandoy sa Ginoo kay maka-transport og patient to USA. And so I really don't know what's next in terms of my career, but I know that God is good, God is faithful, and He has His own timing. So if you are unsure of what's to come in the future, I know that we serve a very sovereign and a very good and a very big and all-knowing God who sets everything in order. All glory to God. Amen, di ba? Ipasampulan siya sa Ginoo, no? Libreng trip to US. Grabe. Suldado pag yun siya. Kasi ganahan na, no? Sulduhan ka mo ato kag US. Nakatry Sige. na ka na, kuya? Ha? Nakatry na ka na? Wa pa lagi. Okay, next. Next. Musa marag nangita ko sa kuma. Sige, barog na tayo yun. Kani.
I would like to thank God kay naka-oath taking nako as a pharmacist yesterday. Yes. Pharmacist na gyud, and then yesterday we also had our honoring sa school. Yeah. I did not expect na ma-awardan ko as kanang highest sa among school sa usa ka module. Ang pinakalisod na module mo akong highest. So I would like to thank God sa wisdom, and all glory belongs to Him. Amen. Grabe. Grabe. Good morning. At ako nagpasalamat jud ko no grabe si God. Since I was here in Praise Cathedral, thank you Pastora, Pastor. Salamat yan na ako diri karon. I'm connected here. Nagpasalamat ko nga grabe ang guidance sa Ginoo sa ako since nga daog na gyud tadaan. Whatever gyud nga atong mga problema, ayaw gyud mog atras guys. Kaya wala na tay atrasan. Amen. Tama. So karon nahitabo sa ko amo ni nga daghan akong na-discover nga mga patago. Ang Ginoo pirmi gyud na siya mohatag gyud nimo kanang milagro sa imong kinabuhi. Basta matinud-anon lang ka. Amen. Tama. Mo na nahitabo na ko karon nga daghan kay kong mga miracles nga ni gawas sa mua nga puro patago. Pero ako na lang yung Lord pasaylua sila. Pasayluas sa gibuhat kay bawo ko matinud-anon ka. O matinud-anon punta sa atong gibuhat para ang Ginoo muhatag og grasya nato kada adlaw, and every day you have to praise and worship. Para ayaw mo ka wow, ayaw mo ka awkward kung kamo budupa mo. Naarang Ginoo muhatag sa tanang mga inyong answer sa inyong mga prayers. Amen. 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 In Jesus name. Amen. Amen. Ani. Thank you, Lord. Abi kog muwali na to. Di pa di ay. Akani siguro. May buntang mga igsoon, magpasalamatan ko sa Ginoo sa pagpahulam niya namo og garahian sa mga truck. Ya salamat sa ko sa Ginoo sa D-group namo. Magpasalamat sa ko sa Ginoo sa work sa akong husband, sa protection niya og sa kuan sa pag mabdos sa akong anak, no. Thank you sad sa good health. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay naka-start jud siya Bible study with pastor. So nantawag siya gahapon. So ako akong pagpasalamat sa Ginoo nga gusto jud ko nga naa sila Bible study sa iyang husband, diba? Ma-connect jud siya sa PC. Kaya ingon man jud siya murag diri jud ko gibutang sa PC. Ingo ang kay diha man jud guys yung gitanom. So I really thank you sa answer prayer sa Ginoo. Kaya ako jud nang giampo nga, Lord, maka Bible study gyud akong duha ka buk anak dito ang iyang husband kay kanang lahi ra gyud kung wala jud kay Bible study nga kanang wala jud ka na connect. So I really thank God. Ako ibalik ang tanan dungog himaya sa tong buhi nga Dios. Amen. Nagkadako ang Bible study tabing Ginoo. Nagkagabi sa dayhang blessing, nagkadako ang garahian. Amen. Kinsa pa? More. Alright, salamat. May buntag sa tanan. First of all, I would like to thank the Lord no. May buntag again. I would like to thank the Lord no kay for since last year it's really a struggle sa work. Dili siya in terms of unsa ako ang work, but physically struggle. At the same time, meron siya mahimong absentee mother ko sa akong mga anak. So, sorry. But paano siya? I thank the Lord for the strength every day sa work ba. But last week is our mid-year conference niya. Pasalamat ko kay Wagud mi nag-Manila. Most of the time is mag-Manila gyud mi. I thank the Lord kay virtual ra siya. And grabe kay siya ang juggle sa work. It's because ako mga doctors ni-request siya og mga RTD during pagyud sa kuan mid-year conference. And ako ang giingon pagyud sa ako ang boss, hindi siya pwede. It's because ma-divide ako ang kuan ba attention, but I don't have any choice. It's because it's the request of the doctors. During the mid-year conference, it's really an opportunity. It's because akong heart na ko nga, Lord, kabalo magyud ka sa akong heart nga ganahan yung ko share sa akong mga doctors niya. Kuan siya ba? It's if you are the sales rep
And ang imuhang partner is the doctor. Sumaro siya si Doc Ish. Murag kung mo share man ko ka, murag feeling ako basig mo ana sila bang ahentehon lang ko. But there is an opportunity last week Friday nga nag-RTD ko, but my heart keeps on banging nga you have to pray, you have to pray, you have to pray. Yeah, this set of doctors is mga vascular med, mga top doctors sa Chongwa gid siya. And they have this 5 doctors gikan sa Manila nga nag-evaluate gi sa Chongwa nga accreditation. So di ko pwede human sa ako ang isa ka doctors nga ni doctor nga ni present. Di ko di kini pwede. Gikuha na ko microphone ko. Doc, can I request for request lang ko ninyo. Can I pray for all of you? Niana na gyud ko kay ko. I thank the Lord for the courage kay di gid baya siya. Pawira na niya. Yeah, I thank the Lord ba kay kini sila is 14 doctors, 14 top doctors ni siya nako o niya. Niko, it's really an opportunity. Even though nakasugod lang kung isa ka doktor nga nag-dine out me, nag-share me. One doctor naka-share ko niya nga grabe niyang hilak within the clinic niya. I am the last nga rep nga ni cover. Niko, Lord, next na sa dimo, this is the 14 doctors o niya 5 of this is from Manila. Niya naging sila nga, day salamat kasi this is really the things that we need. Niya na sila ba? Ko pasalamat ra ko sa Holy Spirit kasi gilid ko nila ana ba, but I thank the Lord nga kanang i-open gihapon niya ko ba nga to share, di ko mahadlok mo gina ako ang fear nga di ko mahadlok. It's because I'm thinking of they are the doctors, but after all tao ra man gihapon sila nga nagkinahanglan og Ginoo. Same with me. Mo na akong gikuan nga one of my plan is to connect sa ako isa ka doktor nga top gihapon siya sa Chongwa nga basig kay nag-Bible study na po na siya o niya there are reps nga iyang ipang invite, so pwede may makasugod siguro sa ubang mga reps. And karon I thank the Lord goods for the every single time nga mas spend ako sa ako mga anak mo ko genuine for me gani nga last week is 4 days ni leave pag ko additional 2 days ako mga anak man na siya, mommy don't work. But man, I thank the Lord for the time and for kuan ba sa paghanay niya sa tanan. Thank you, Lord. Don't work na lagi, mami. Pawira, toy. Mo jud ay blooming kay karon. Thank you, Lord. Next, kinsa pa? Nakikidaghani nag-awas-awas. Good morning, everyone. I want to thank God for an opportunity nga makashare ko outside the church. And lesson 2 namin sa among kasimbayanan. So, nag-start namin sa Zapatera and then thankful ko sa akong growing D-group. Almost every day, nanakoy giset nga D-group and then manimba na sila nga kanagaling kinasingkasing nga sila naging mo decide nga dili na kapirmi masipay namdong. And then growing sila nga every time mag D-group me, maminaw na lang ko, dili na ikaw sige istorya. So, thankful ko sa akong mga D-group. Thank you, Lord. Pawira. Magwawali sa day ang D-group. Amen. More. Okay, sige. Good morning, everyone. So magpasalamat ko sa Ginoo nga second week na nako nga nag-start sa akong D-group. So lesson to na pod ko. Then ako sa pasalamatan sa Ginoo since nga katong mga dreams nga pangusod na-restore jud ang akong online nga kay nawala man jud akong password, so nakoy na-meet sa akong silbi kauban ako sa Atomy nga ma-restore ra gihapon akong password. And then pasalamat ko kay ang company may offer sa siya nga maka-sales, may insurance and the real estate. So pasalamat ko nga naa na gid tanan, so I praise and thank the Lord. Praise God. Ako sad no mo share ko. I just want to thank God for since last year we have been struggling ba. Lisod magpasalamat no nga wala na COVID. Pero nawa mo sa damong halin. But I thank God kaya among products man gud gigamit during COVID ba. So kusog gid kay mi during COVID gawas-awas po damong halin. Pag wala sa COVID, nawala man among halin, pero I thank God walay COVID. Di sad ko ganahan mag-ampo no nga mobalik siya. But I thank God no kay slowly but surely karon since April, we're going there sa muang target. So, dool na lang yun, Actually, 99% na. But, kabaw ko, paduhong na nga ito ba?
And I think God sad sa kuang D group karon kay tanan kana bang di na gani mauwaw mo share niya masyak na lang ko inig testimony na mo kay nana na sila yung mga Bible verses ba. Ay kula pawira ga sige na gid sila o kana lahi no kana bang ang ilaha pong pag devotion ba. And I thank God kay ang among challenge karon kay daily na ay mo share na mo sa amuang devotion gikan sa amuang D group sa social media ba. And thankfully kay katong mga bag-om ni share naman pod na nasad sila ika-share ba. So mo nang makana gani ka nga I thank God ba sa pag-grow pod nila sa Ginoo gani. Amen. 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 Thank you. Tapa ka? Ako? Ubay-ubay na. No, even little things, right? We have to thank God. So I just want to thank God. Going here, kanang wakabantay si Mama, salamat. Actually, going here kay I was listening to some kanang listening while driving ba. So naminaw ko kanang mga Excel nga mga nga mga things to learn. So while I was visualizing unsa ako ang gusto i-input sa Excel man. Ho kabantay nga badong na ko kana kung dili nimo makita imong masugat. So pagtuyok nako sa sakyan ho kabantay nga nikawat nako sa Picas Lane nya ho nadati motor nga badong sa mua. So basta kanang gamay na lang ito nga roller. So abi gani ko kasab-an kong mama kay nakabantay siya niya wala raman. So Murag pag-skip paghuman ko namang sa sultis kasab-an karon. Nakana dyan ko, thank you Lord nga, wala gito na dayonan. So, I just want to bring back all the glory and honor. Amen. Praise God. Pastora Praise Nanay, God. last lang Pastora, Yes, sa gikan sa online from Ricky Blisario and siya, I would like to thank God for safe trip going to Bicol for his business meeting ko no. Medyo sorry lang siya kay iyang flight pabalik sa Cebu. Instead na today na move tomorrow. So, but thank God for the signal ko na I was able to attend online service. Usually, lisod kasi signal here in Karamoan. And most of for the safety sa iyang family nga naadiri sa Cebu. So, he thinks, thank you sa mga pastor always praying for me and family. All glory belongs to God. Praise God. Let's give a big clap offering to the Lord. Hallelujah. Manintog ta mga kaigsuunan. And then if there's a seat in front of you, move ta closer. Okay, move ta mga kaigsuunan. Move ta, move. Yes, thank you for obeying. Salamat sa pag-obey. Yeah, kinalang yun din natong buhaton every day, every week. Kaya di man move kung dili sultian. Praise God. Move ta, move pag yun, move. Okay, thank you. Praise God. Salamat sa Ginoo, lingkod natang tanan. I know tomorrow is 12, holiday, di ba? So it's a long weekend. So daghan ta nga mga kaigsuonan nga ni bakasyon. Okay? Ampo na to ang unsa ganitong Mayon Volcano. Kay murag nagkuan na pod alboroto na si Mayon Volcano. Ampo nato na naslay alert na pod sa place nga gipang evacuate na sila. Let's pray. Actually tulo ka bulkan ang amura ni active ang Kanlaon, Mayon ug unsa tong usa? Taal. So imagine kung kining tulo nga bulkan mudungag pambuto. Pero gingon na may nas Ginoo no nga there will be earthquakes but we pray for protection. Everybody just sit down and let's begin to pray. Father, we just come before you. Salamat kay Lord nga ikaw ang among protector. We lift up to you, Lord, our nation, Lord, ang mga bulkan nga nag-alboruto karon Ginoo. Labi na sa Mayon, Lord, bisan pa dito sa Kanlaon o sa Taal. Father, we lift up to you our nation, Lord, nga ikaw magaproteksyon kanamo sa ngalan ni Jesus. Ang mga nagpuyo dool nining mga lugara, imo silang proteksyonan. As they are doing the evacuation right now, especially sa Mayon o area o God, Lord, nga ang mga tao, mahadili, mahadlok, o sila mo cooperate, o Lord, salamat kaayo
nagsulti na ka nga sa mga ulahing adlaw, adunay mga bulkan nga mangbuto. But I pray, Father, for protection for our fellow Filipinos, Lord God, living in these places. Ang imong protection maga-cover ka na mo, Lord, nga if ever mubuto kini mga bulkan, dili dako ang damage, oh God. But Lord, ikaw maga-protect sa mga katawhan. We continue to pray, bisan pa sa among mga kapulisan, Lord, kining investigation nga gibuhat karon bahin sa wantan nga shabu, Lord, nga magawas ang tinuod, madakpan ang mga tao nga involved niini. Ikaw magatangtang sa korupsyon, O God. Amo sang giampo ang among kasimbayanan, Lord, kining proyekto sa mga pulis. Father, nga gisudlan sa mga kasimbahanan, Lord, miampo namo nga kini ang ilang proyekto mahimong abri, mahimong door, mahimong gate para sa imong pulong, Lord God. O para sa mga katawhan nga makailakan nimo, especially sa among mga government officials, O God. Lord, sa military, sa police, Lord, sa mga naa sa munisipyo, sa mga kapitolyo. Father, Lord, bisan pa sa mga barangay officials, O God. Lord, salamat. Ikaw ang nag-abri sa maong naghatag sa opportunity ka na mo, Lord. O gamita kami. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ignan mo tapad maing buntag. Okay, good morning, sad. Good evening. Nagtanaw ang atong mga igsoon karon gikan sa New York. Si Sister Matet and CJ, good morning. Bisan pa na ako'y nakita nga taga Davao, si Doc Dayan. Good morning. Okay, good morning diha ninyo. Okay. Ang among pag-adto sa Canada, naka-open na gyud si Pastor Centino og Bible study sa atong Toronto team. Sa atong ampo nga kini magpadayon, okay, nga dito sa New York, mag-abrisad ta, o asa nga lugar nga dadunta sa Ginoo. Amen? Okay, Deuteronomy 28:12, nagasulti, the Lord will open the heavens, the storehouse of His bounty, to send rain on your land in season, to bless all the work of your hands. Unsaon ko na ang atong mga panarbaho? Unsaon ang atong panarbaho? Panalanginan. Hindi yung pagalingon, panalanginan. Gapon na dungog ko sa testimony sa itong igsoon si Cristela. Yeah. Luto niya 25 kabuk sudan in one day. Grabe niya, hurot niya, lami kaayo. Wag ya, pila na nagpag-ampo. Grabe, 25 ka sudan, 25 ka klase nga sudan. And she does it only in 4 hours. Okay, so the Lord blesses the works of our hands, dili ang idleness. And then, how should we work? Okay, Proverbs 24:23, all hard work. Meaning, work hard. Kung manarbaho ta, kinsa na trabaho? Amen? Nate trabaho, no? Okay, so what should we do? Work hard. Kaya nga naman, all hard work brings a profit. Ang tanang pakigkogi, ang tanang trabaho nga hard work, adunay ginansya. Okay? Adunay ginansya. Ikaduha, Philippians 2:14-15, do everything without complaining or arguing. Okay? Ayog bagulbol. Ayog bagulbol o complain sa imong trabaho. Gikan ka na sa Ginoo. Magpasalamat ta. Ikatulo, work as unto the Lord and with all your heart. That's Colossians 3:23-24. Whatever you do, work at it with all your heart. Okay? So, atong panarbaho, work hard. Ikaduha, work without complaining. Ikatulo, work as unto the Lord. Amen? Amen. Manindog tang tanan, are you ready? Our God is so good. Gipanalanginan ba ta sa Ginoo? Tinuod ba ang pulong sa Ginoo? Kung kita magdala sa iya ikapulo, iyang abrihan ang atong mga kalangitan. O yang ibubo ang panalangin ka nato. Kinsa kaninyo makaingon, tinuod ka ng tithes of offering, isang kabot. Gipanalanginan mo, kanituman mo ni Ana. Okay? Ang Diyos, ang plano ka nato. He will bless the works of our hands. Man, this week sa inyong pagpanarbaho, expect the blessings of the Lord.
Okay? Let's pray. Lord, salamat kayo sa imong mga saad. Imo kaming gihatagag mga trabaho. O Lord, tanan na mong pagpaningkamot, it's going to be profitable. Lord, dili kami magbagulbol, dili kami mag-complain, pero ang among panarbaho, amo kaning buhaton as unto you. Di alang diha kanimo Ginoo. Ikaw magapanalangin, Lord, sa among mga buhat, sa among mga kamot. Salamat, Lord, sa success. Salamat, Lord, sa multiplication. Salamat, Lord, sa expansion. Salamat sa growth. Tungod kay ang among mga buhat sa kamot, imo kaning panalanginan. Kami, Lord, nagdala sa imong ikapulo o among mga halad, Lord. Tinuod ang imong pulong o kami magadawat sa panalangin tungod kay abri ang kalangitan alang kanamo. Ikaw magabadlong sa mga peste, God. O Lord, makitaan sa mga katawhan unsaon minimo pagpanalangin. Dawata, Lord, ang imong ikapulo o among mga halad kinamong gyampo sa ngalan ni Jesus. O magdala kita nga adunay kalipay, cheerful giver. Come on down, all the cheerful givers. Bring the tithes and sow your seeds to the Lord. It's now time to give back to the Lord. If you are online, you may send your tithes and offering via bank transfer. And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. Remember, every believer is a disciple maker. Join us this season for something new with life-changing worship and a life-changing message. Experience and encounter God's Word and His love. Every Friday at 5:30 p.m. Our Hope only on Light TV. I'm doing the things I like, but why am I not happy with it? I've done things what I like to do and what I've always wanted to do, but these scars still hurt. Why? Why do I feel so lost? While I was thinking of giving up, a bright light appeared in the middle of the darkness I was stuck in. It shined so brightly that the darkness faded away. I've always thought if somebody would love me or
somebody would notice me or care for me, but no one ever did. But once I heard his word, once I heard his name, my life became more quiet and peaceful. I couldn't hear those voices anymore that made me so desperate and angry. He found me, and I didn't feel lost anymore. Thank you, Lord. Hatagig pahiyom imong tapad, ing nagimingaw na kunimo. Usa na kasimanang nilabay. Hallelujah. Maayo ang Dios, amen. Ayaw pasagdi nga natay igsuo naginusara nga murag way kaila way kuyog. So lingi-lingi gyud sa tapad kay kanang mubati bitaw kag OP, Office of the Pastor. Out of place, lahi baya na. So kung natin makita nga igsuon nga naginusara nga muragwa siya kaila, ila-ilaha dayon. Pangayo idayon og name, telephone number, vital information, vital sign, vital statistics, tanan nga imong angay nga kuwaon. May buntag, amen? Painumdum sa tanan ang atong study tour sa Israel karon ng October. Nagkaduol na ang atong deadline, so mamalihog ko sa mga nagampo nga mukuyog, mubarog yung tas pagtuo. Di ka makaabot dito kung wakay pagtuig suon. Kanang Pilipino nga mentality, sunod na lang, sunod, hantod sa wa na'y abtan. Mga matay na lang ta, di yung kakaabot sa dapit kung ansa si Kristo nakalakang. You know, usahay ba, mubati ko nga kapuya po aning nadasig bitaw ka nga dadun ang tao kung asa si Kristo pamuhat sa iyang buluhaton ug naila-ila ang Dios sa tibuok kalibutan paagi sa nasod nga iyang gigikanan. Usahay ma-discourage pud baya ka kay hinay kaayo mo respond, usahay isinra ka unya nagsulti na nga ana-ana unya murag wala ra ba. Usahay mga Lord, di na lang nako siguro padayon ning pagdasig sa mga taong mungana sa imong dapit kay murag usahay makalingaw na lang atong piliong pulong. So, ato nang iduol sa pag-ampo, unya, mulakang tas pagtuo, muhatag tas angay natong ihatag, barugan ang iyang mga saad, tagbuon lagi ta sa Dios. Amen? Katong usa ka pastor last year, yung siya pastor ganahan kay ko, di nagyud ko ganahang mamiss panugyud ni siya. Pero wala gyud ko'y kwarta pastor. So, ako siyang gistoryahan, gidasig. So, naminaw siya, nagpadala siya og love letter sa iyang mga loved ones. Di lamang siya ang nakaabot, hasta iyang asawa nakakuyog pag yun. Unya, naa pag yung pocket money nga nahatag. So, naara gyud na sa pagtuig soon. Wala gyud na sa tanaw sa imong panalapian. Kay kung walang taw kas panalapian, wa gyud kay adtuon. Kutob ra gyud kas kulon, mutuyok kag tabuan, balik kag karbon. Kutob ra gyud magtuyok-tuyok diha. But if you are going to trust in the Lord is able. Kaya sa Ginoo, kinanglan lang, ang imong pangunahuna, wag tango ning kanabitang kawadon, wag tango ng murag piot-piot, wag tango ng mga butangan nagbabag sa imong unahuna, kay mao man ay gigamit sa yawa aron di ka mulaktod sa pagtuo ug mutuo sa Dios. Amen? Ing na imong tapad, tuhuan nato ang Ginoo. Tuo galing kay igsuon, lakang gyud kas pagtuo, dili ka mangita rason, mangita kag posibilidad, mangita kas mabuhat. Mo nang katong usa ka networking business ang ilang style sa pagtubag. Yes o yes, dili no and no. Basta na ay hagit. Yes. Tingo ng akong gi-advise sa mga ang kwarta ang ipa-decide. Kamoy mo decide, pareho. Ganahan na gid mana na like tawa na lang Lord kinang ano man Salmo 34 that yourself
Yagon lang mapabit graduate kapag Amen. Karong kabuntagon magpabilin ta sa atong ang rason sa atong pagkarbo. Karbo lisod ito tungod ani now. Ang bahay ayaw pagpasigarbo karbo hard come to the na ay panalangin mo at dili kabo ay nagbabag nga karbo atong kabutang paton na sakto ang garbo ingon sa Bible tawa mo marunong pa ikaw ayo makabato sa kanan at atong gilantaw ribay kanan karbo wa pa kakabantay atong nakita ko dili nga wala na kay alis kapag marites master arts exaggerate backbiting backstabbing slander ang rason karbo katunan nga kung ka tumpag di ka daot nga ikaw nang gina kay malaki karbo na ana mas tao nagpakita ato pong banay ay mabukag pa mo naghalay sa pangarbo ang tigbabaw anong na bangi man ayo nag para payo na ang naay ana og katunan nato nga ang malabaw sa ang karbo amak na ka sa langit tamas ka kaging ayo nga mga pagpabiling karbo ato nakita nga ay mahit pagpahimuot ang kaaway ang tao nga mapadawan tao nga mahatagan og grasya madisgrasya na ato nakatagan nga ang ang sa imo okera ng malinang kasalanan tao kay paugaling og ato nga ang karbo tangon pagtang kung nagbarog magpalayo sa ato sa ug mobarog kita nga supak sa Dios mapaulawan kita naay mga butang nga gilangi anay ay maayo samputan ning kita kanang tao bitaw asa na party
nga na ka naglan karong adlaw atong taon man ato pag taon man bantayan sa mahim sa may ang atong sa malambig karbo o pagkanti pagkabasto atong ablihan sa Roma 2:2 ayaw kamo pagpahitasan pag ipabag-o ang inyong pamatasan naagi sa paghuna-huna aron inyo ang kabubut amahan tudlo kapang pangi kami agun an masultog ang gitud aron ta makabantay makabadlo tagarbuso mao ingon ta magpahiuyo aning pasabot ang mga pamatasang ay karbo kan sa kalikanong pangda ni nagakan sa Dios kay kada doon sa tao tugis tao ang paggalinang sa pagpataas sa imong ang hitabo aron o mapaubos mga butanga klaro kaayo nga sa atong kakalibutanong panghuna-huna o nagpahiuyo ka sa pamatasan nga kani siya sa ako ning kay ang usa ka lisod aton sa nataw ta sa Ginoo sa unang nagrong sa Ginoo ang sa Dios hangtod sa nakaawahing milagro awas ang pag-usbon sa kanang kausaban kana nga tanaw nga nakaabot na ka sa sa wa na makatabaw pa antay ka the day arrive day you are parting sa adlaw nga ikaw abot ako nga atong pati kadili kalibutanon asan kalibutan panghuna usbon nato musbay nato sakyan ang kinaya pamatasan aning panana o ang pagtuon ako pag-usab sa atong corruptions takpan sa katulad grabe ang ideya nga panamas-tamas paningkamot sa ilang ang pagkakatubangan ako silang kuyog sana ang kuyog kamo kuyog pagyud mo wa mini kuyog sila baka ako ninyo pa basta kuyog mi grupo kami ang team kami
karon kay ni apil man nabot sa kaning kamot sila arong sa kahatag nga ang tanang tao tanaw sa mga prarapod na kanang city prap man ang Tiber hatag Tiber may muhatag sa may kurap amanggi kasi 100 na dawat sa buran kakanin. So, atong uspon ang panghuna-huna, dili sa kalibutanon, pamatasan atong naandan takto. Sayop ang sayop atubangan sa patasan o nauna pagguba, pagprotekta sa atong kaugaling maabot karbos. Ang ang pool, ang risk, daghang pamaagi nga makabaton tao na kay katod na entitlement mentality, sabi kay hasta ang gobyerno ang basulon. Kaon. Karong pang-gobyerno na pa'y makaon. Kawa. Nanarbaho kay di kaan. Kaya ang kurap ang gobyerno. Using all kinds of burn any tattoo other it. Una igso aron dili agom. Number 1, atong gipag nga ang respect no pero utaon pagpati ang respeto na atong tawago ng atong Lord na gisaligan dalan dili kita ang nanagda man gihatag sa samang kadaugan ang gitan sa dal ka na igso. Maura gid na ayaw pag hinambog nga ako ni agi ako maayong laki. Kami juga dal na tanan sa Dios ni kay kung tinuod nga ikaw na nag-iya bisan sa imong kamatayon imong mabitbit. Bitan ng imong sakyanan, bitbitan ng imong yuta. Kay imong kamatayon. Baka maulian. Ay ba atong ako ning piyal sa Dios kinahanglan ang kabubot atong ang atong kaugalingon nga pak sa ato ng tawon atong bersikulo ng Korinto 4 kinsay naghimo ninyo nga labaw kaysa uban. Dili ba ang Dios? Dili ba ang Dios man ang naghatag ng butang? Nganong magpasigarbo man kamo? Naman pud natag ang tanang butang nga anaa. What a beauty. Ano ang naghibaw? Anong ikaw may gipitan nga man? Or anong ikaw man gipitan anang nga klase nga pagkaon, klase nga dal ka na nato. Tao dili ikaw pangutan balik pasalamat sa nagpa kita kahaning tanan pitan rat akong balik-balikon ang among magtiayon sa pagpasigarbo sa
Anong niabot mi na amo nga pagpangalagad sa ahatag mi asa man dato ba mi na ba mi passive nga nag na ba mi o multi-level marketing ako kusog kayo nga tanong amo ay suot pangalagad anong amo nang nabuhay na ang tanang butang nga papiyal ka na mo siya gihapon ang niya kung moingon hatag ng saktan iya ay muhilap ang kay mo man ang Ginoo di man ta niya pasagdan dili ta niya alkansi atong sabto niya lang tao kinahanglan tang musalig pagtang anggan bantay mo sugod kali nga ikaw ang tag-iya ikaw ang tag-iya ikaw tanan ikaw mo bayad ang tag-iya bayad sa buhay bayad sa palayron bayad sa mga siya po'y mo bayad ikaw na nag-iya bayad pero kung ihatag ni mo sa Ginoo ang Dios agbus dahan ni tan yakin sa sa katakan karbo man tanang naani mo atag sa pang musuh kung wako waka so una kung naatay respetar sa Ginoo naatay pag-aktong panabot tawhan kantaw ang kaanaan nato karon piyal sa Dios ang nanag the day ang tuds ato na ako ni kamot sila tangan ha sabton kan kita atos pag nga di pa ipahawid sa uban pini partang tago nimo sa imong wallet hasta dito sa Paul piyal ranas ako'y kwarta bitaw kanalimtan akong baylo na bitaw tago pao nga have to be password anang kamo nag password ikaw di kablit what yun ang password sa so yalan ratas Ginoo hanglan tang makaplagang mati anon tugo tang nga ihatag tugo nga discountan i-discount tugo sa Ginoo nga mao nay buhatan buhata
Ano? Kay makitang kang pinilan nga anon mahatagan ka sa mas dak. Kay so taong anon kaduha unsaon nato bantay sa atong asan ayon sa tamulan apan ka yalan. Kaduha, ang pagpapos. Aing lang nato pakaaron podcast parang pagpasikarbos kaya sa size do kaya sa ako'y nakuat sa kinikanan nag-ingon apan ang akong mao ang taong mapaubsanon mahinulsunon humble patag yun. Akong pagbati nga naog tao sa isa. Wala akong pila taog tao nga mukati nila. Ang tanan. Pangipon atong ay mga bayad why kaon adun pa ay pag ambot ako nganong ako akitum gisaligan kundi ko nimo respetaan okay ra salig ra ko sa Ginoo nga say akong gialagaran. I have one audience kana ra gyud ang akong gustong mahimuot nako. But for some reason other people are really having difficulty mura bitaw kuan kay pilit kaayo sila sa isultis tao. Malain sila mura bag sila nagpakaon nimo. Mura bag sila ay nagpadako nimo. Ngo mo sila ilabot sa imong pagtubo o pagdako. Pero tungod kay pilit kaayo ta sa unahuna sa katawhan, di ta makabarog og sakto. Apan ang gusto sa Dios makakaplagtag pagka mapahinubsanon kay naa diri ang panalangin. Akong balikan ingon siya apan akong kahimutan mao ang taong mapaubsanon, mahinulsulon ug mahadlukon kanako. Pilipos 2:3 ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog o hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog pagpaubos hinuon kamo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay sa kaninyo.
So okay ra na igsuon mo lantaw ka sa laing tao nga maayo nimo. Kaysa tinuod kung mas maayo ko kaniya, dili man na matago. Kung musulti ka sa ubang tao nga maayo na sila, wa na nagbot pasabot nga wa kay ayo. But lamang pasabot nga nakakatunta paghatag og hospital sa isig katao ug mo resulta na sa pagpataas pod sa imong dungog ungan kung maumanggani imong tingwa. Ingon ng Diyos, ayaw ninyo lantawa ang imong kaugalingon nga mas maayo pa. Ingon ang Diyos sa iyang tudlo sa Pilipos 2:3, pagpaubos hinuon kamo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Pastor, ganahan ko magtudlog Bible study pero daghamang mas maayo nako. Bitaw, tinod mo nang manay mas maayo nimo, kabalo ka kay igsuon nga naay mas gwapa nimo? Kay baw ba ka nga naay mas gwapo nimo? Dato ka, pero kabaw ba ka nga naay mas dato pa nimo? Ingon sila si Louis Vuitton, kanang tag-iya si Bernard, mo'y number 1 richest in the world. Ang iyang bag, kung makapalit ka, tag 100,000, 500,000. Ang usa sa iyang bag. Inya si Elon Musk, number 2. Karon nalupigan na niya si Bernard. Kay ngano? Si Bernard may problema kay iyang pamaligya, tag 500,000, usa ra ka bag. Si Elon Musk, auto ibaligya para makakitag 500,000. Siya bagra. Louis Vuitton. Mo nang mga nanagiyag Louis Vuitton, mulingkod galing nag-restaurant, dili ibutang sa bag, dili ibutang sa salog ang Louis Vuitton. Butangan nagsiya. Mas mahal pa nis auto dong. Palingkuras Ilbi. Dili Santillan, Louis Vuitton. Now, I use these examples to really give us a clearer picture. Nganong mas maayo nga mulantaw ta nga mas maayong uban, magtarong man na sa atong pagbati. It makes our heart to feel and think right. Proverbs 3:34, panultihon 3:34. Bugal-bugalan niya ang mabugal-bugalon, apan kaluy-an niya ang mga mapaubsanon. Gusto ka nga ang Ginoo maluoy nimo ug mahatagan kag pabor sa Dios, ayaw pagbugal-bugal sa Ginoo. Kaingon pa sa Biblia, sa atong gibasa sa panultihon 3:34, bugal-bugalan niya ang mga mabugal-bugalon dinha kaniya. Kanang mangangko naka ako, wa man ay problema. Pero usa ka adlaw makamata na lang kay igsuon, wa na kay ako nga matawag. Mayong buntag. Panultihon 28:25. Panultihon 28:25. Ang pagkahagkog naghaling lamag kasamok, apan ang nagsalig sa Ginoo muuswag. Unsay maghaling sa kasamok? Pagkahakog. Now, kung ang tao mapainubsanon igsuon, kana bitong mag-away sila sa pwesto, maningkamot nga sila yung number 1, unya naanay panamas-tamas, naanay paglapas sa isig katao, tungod lang kay gusto makabot ng tumoy-tumoy, igsuon kamurag yoy dili magmauswagon. Ang tudlo sa Ginoo, dili nato buhaton ang lakang nga magdala kanato sa pagpaubos. Apan mulakang tas sa gusto kinaiya sa Ginoo nga kung naay gibuhat kang tarong, ang Ginoo'y mo recognize nimo. Kung naay mo overtake, i-maneuver, ilang i-manipulate ang results para lang sila mauna, kita pud na sa Ginoo. Of course, dilibot pasabot nga, di na lang kamutingog. Imong ipresentar ang imong kaso, ipakita niyo imong agi, sila na muhusga. Pero dili pud ang lang nga, murag di na ka mo barog sa baruganan. Mubarog ka, pero dili para manghakog, dili para mo tamak sa tiil sa laing tao, apan para ipakita nga wa ka nagtinapulan. Amen. Kaya usahay mo rason ta ba, ilan na lang na. Okay man ang ilan na lang kung gidaot-daot ka, pero basta sigurado wala pud nimo gipasagdan ang imong tulubagon.
Panultihon 15:33. Panultihon 15:33. Ang pagkahadlok sa Dios magtudlo sa tao og kaalam. Ang pagpaubos moabot usa ang pagpasidungog. Ang kahadlok sa Dios mutudlo sa tao og kaalam, apan ang pagpaubos moabot usa ang pagpasidungog. So kung desire nimo, gusto gyud ka, tinguha nimo nga naakay maabot nga mga success level, ihatag ginas Ginoo. Pero dili paagi sa pagpasigarbo, paagi sa pagpaubos, matarong nga panarbaho, gitarong nga pagpanlihok, ug walay pagtamak sa isig ka tao. Igsuon, nag-ampo kita sa Dios nga tanan mo panalanginan ug mulambo sa inyong mga gitrabahuan. Mao ginay atong tinguha. Walay pobre sa PCGO. Karon okay ra no, lisod-lisod pa. Pero saan man gud sa Ginoo kung matinumanon ta niya, panalanginan ta sa Dios. Pero lisod man nga ikaw masinupakon sa Ginoo niya, ganahan ka ang Dios mo panalangin nimo, murag way tarong nga panghunahuna ang imong gibuhat. Kinahanglanon kung gusto ka ang Ginoo mo panalangin, imo pong pasidunggan paagi sa pagtuman sa iyang mga pulong. Ikatulo, so una atong gilantaw unsaon nato pagbantay nga ang garbo dili mo pabilin. Ang konsepto sa respeto, una ana mao ang paglantaw sa imong kagalingon nga dili ang tag-iya apan piniyalan. Ikaduha, ang konsepto sa pagpaubos kay maoy panalanginan sa Ginoo. Dili ang garbusoon apan ang tao nga mapainubsanon. Ikatulo, ayaw tan-awa ang imong kaugalingon nga mas labaw sa uban. Na-mention na ni nato ganina, pero ato ning hatag ang ikatulong importansya. Ayaw tan-awa ang imong kaugalingon nga mas labaw sa uban. Ingon sa Roma 12:3. Roma 12:3. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultian ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. So labaw sa tinuod nga kahimtang. So ang saktong kahimtang isulti, pero ayaw isulti ang labaw sa imong tinuod nga kahimtang. Hinuon ligdunga ang inyong pangunahuna ug hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. So ang gustong ipasabot sa Ginoo nga ayaw bitaw lantawa ang butang nga tinuod nga panghitabo unya pag isulti nimo sa laing tao lahi na. Murag mga magtiayong pastor, ingon ng pastor, oh, I have 1,000 people attending my crusade. Nadunggan sa asawa, 100 na oy. Murag ito nga evangelistic. Igsuon, usahay ba kanang maulaw ta, isulti ang tinuod. Maura ni among abot, mapani among nabuhat, di ta musultis tinuod para naatay gitawag nga padding. Dugangan nato ang istorya nga di nagyud tinuod. Igsuon mas makadawat pa kag kaluoy saktong pagtabang kung imong isulti ang sakto ug tukma. Kay moingon magguta nga mao ni among agi para lang matabunan ang imong kahuyang, matabunan ang imong atong matawag nga failure. Pero kung naglantaw ka sumala sa gisultis Ginoo sa iyang gusto nimong pagabuhaton, dili na kahuyang igsuon. But pasabot, willing kang makakaton, willing kang mutubo kung maugyod na ang imong sitwasyon. Pero ayaw ipakaaron ingnon nga labaw na ang imong naabot tungod lang kay imong gidugangan ng imong report pero sa tinuod dili gyud na siya. So atong bantayan igsuon ang paglantaw sa imong kaugalingon, ingon ng Biblia, kinahanglan sumala sa tinuod nimong kahimtang. Pero bitaw kag mag-apply og trabaho, ingon sa application nga requirement nila, proficient in English. Check, ingon ka. Ingon dito, must know Excel format. Check, ibaw ka. Must know Word. Check ka. Must know this, must know that. Must be good in this, must be good at that. Naakatanan. Pagabot sa interview, dili ka ingnaon sa nag-interview nimo, kahambog ko nimo, tanaw nimo, ikaw ni?
Di ka sulti ang ana. Apan i-evaluate unsa ka tinuod ang imong gisulti nga mao ikaw ng tawhana. So ilang i-evaluate so tao nila how true your claim is. Now that's how you evaluate yourself. So ang tudlo sa Ginoo sa ikatulo nga dili ta mo hatag sa atong mas labaw nga pangunahuna nga dili tinuod na ang atong gisulti. Kung ang imong na-achieve is only 85%, i-report ang 85%. Ayaw isulting 99%. Kung 85 ra gyud. Mas mapatong bata, ningon nga, pa, hapit ko mo pasar sa tanan pa. Sa to. Hapit ko mo pasar sa tanan. Subot pasabot, hagbong ko pa. Pero usalay puntos. 75 may passing, 74 naman ko. Saya nga, oy. Pero at least, tarong ng bataa, maayo po siya mo presentar siyang kaugalingon. Katong usa, tay, hapit kong ma-honor. Ha? Nganong hapit naman? Pagtudlos, maestra, tapan man ako ang iyang gitudlo. Yung kamay na ko sikit kay me. Igsoon, sa agi lang nato ni komedya, no? Pero usahay sa ato mo na gamitong garbo. Mayong buntag. Ingon dito, sultian ko kamong tanan, ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod. Ayaw isipa ang imong kaugalingon labaw sa tinuod. Kung maunay tinuod, ayaw pakapini. Mangutanaw sa ako, bisa, pila man ang inyong member? Sa imo ko, ni ato, murag 1 million naman me, niya nakamata man ko, damgo rada ito dong. Naarday mis 500, kung i-appeal tanan, 800, maorag yung taon. Niya, andam ko na mo, tibuok Cebu, madaog sa Dios. Pero ako raman siguro ay nagdamgo, ana. Atong tinguhaon ang tinuod nga kahimtang mo'y atong isulti. Wa may dautan, ana. Tanaw sila nga, maot man day ka, di man day ka maayo, di man day ka successful, okay ra. Kay gipiyalan naman tas Ginoo. Kung maoray naabot nato, pagkakaroon, okay ra. Pero maning kamuta, di ta muhunong diha. Pero dili po ta magpakaroon ingnon igsoon. Ayaw unsa igsoon? Okay. Philippians 2:3, 2:3. Ayaw kamo pagbuhat, bisag unsa, Pilipos 2:3, bisag unsa gikan sa hinakog ug katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos sinuon kamo ug isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay diha kaninyo. So ang ikatulo igsoon, ayaw mo paghinakog para ipasigarbo pagkahambugero nga maayo ka pero sa Tinuod dili padiay. Ingon nga na ako'y nabasang libro ba? Pag mangutana ko no ang bangko sa usa ka negosyante, isulti ang tanang property. Pag mangutana ko no ang pastor sa iyang miyembro, sa same person, unsa man day imong property, wala lagi ko'y property, pastor. Pero pag bangkong kasturya, tanang propriedad, manggawas. Kay ipakita nga daghan siyang property para makautang. Pero ang pastor ang mangutana, di siya musulti kay sa ating siya'y utangan. May muntag, ingna imong tapad, maayo na lang. Dili ito ikaw. Nalingaw ra ko ato no mga things that happens in ministry. Ikaupat. Kung sa ikupat igsuon, timani nga wa tay ugma sa pagkagarbusoon. Timani nga wala tay unsa? We have no future by being proud. Nganong magpasigarbo mo ka para lang anang panahuna, anang urasa, anang panghitabua, mataas ang imungan, nya pagtapos na unsa naman, mahibaw-an man ang tinuod, nga dili yun ing ana ang tinuod nga naitabo. So what happens? Mas mapaubos noon ka. Panultihon 26:12. Panultihon 26:12, mas may paglaom pa ang labing buang nga tao.
kay kaniya nga naghuna-huna nga siya maalamon bisag dili tinuod. Kisa pa kuno na ipaglaom? Ang taong buang itinutong sa ang taong amaw. Kaysa taong nag-ingon nga kabalo bisag dili tinuod. Isulti na lang God kani mga estudyante na anad na pagyutaan sa high school, elementary, college. Class, do you have a question? No question, ma'am. Manguli na ta, ma'am. Pag-abot sa examen, nganong nangahagbong? Wa mi kasabot, ma'am. Nganong nangutana ko kung naaba mo'y pangutana? Kay hapon na, ma'am. Kinsay alaot kita, kinsay alkansi kita, kita'y nagbayad sa tuition fee, kita'y gitudluan, pero wa ta nangutana. Kay gusto man maaan nga kahibalo. Gusto, understand? Yes, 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 yes. How about you? Yes, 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 yes. Okay, do it. Ay, no, no, no. Read. Read. Maay pagka-read. Explain. Ayaw, anak, ma'am. Read naman imong gisulti. Anong explain man? Isulti na lang yun og tinuod. Kay wa man tay ugma sa pagkagarbusoon. Kay baw ko, ma'am. O sige, buhata. Aw, kuan ma'am. Absent day ko. Isulti na lang yun. Kung wa kakahibalo, isulti lang. Gamay ra gyud ako na ibawaan man. Definition ra gyud. Unya, di pa kumpleto. Sa iyo magali spelling. Mas maay pa na kay matarong ka, matabangan ka, kaysa maingon nga, kay baw ko. Na hinumdumdan ko sa example katibitaw nga mekaniko og barko. Tulo na kabulan wa maayo ang barko tungod sa guba sa iyang makina. Pila na ka mekaniko ang gipatawag. Kaya kada tawag nas mekaniko mubayad sila tag $300 para lang sa kay ipa-evaluate man niya. Di man gid masakpan, $300 kada bayad. Hangtod sa gikapuyan sila nay nagrekomenda nga kuhaan ning tawhana kay maayo gyud ang imong barko. So ilang gipatawag, ipaayo na ayo. Ang gitrabaho tulo ka bulan nahuman ra niya og 2 ka adlaw. Pagpaningil na niya nangayog 3,000. Ingon na tagya, mahalagod sa imong labor cost. Nga ang among bayad sa uban 300 naman. Ingon siya, aw, naayo wa. Wa. Amo nang 300. Nagbayad mo sa way ayo. Kani nagbayad mo kay na ako'y naayo. So kung gusto mo akong ibalik ang problema, pangita mo barato. Wa may problema. Nako. Ang inyong gibayran dili ang akong oras, ang inyong gibayran ang akong nahibawan. Nya kung wa tay nahibawan, way mabayaran nato. Zero. Alkansi na, wa pay madawat. Maayong buntag. Nami iro ba si Tor? Nya kanang iro namo nga si Tor, sige nang paspas mo tubo ang balaybo. Nya mahalan man ko mobay karon kapili pangayo ni adto 450 500 karon ng 1,001. Apil na kuno toothbrush kung pastila asa iro di man ang kumuki sa iro nganong toothbrushan pa man. So akong gibuhat, ako'y nagtupi. Tupi problema na ako'y razor. Basta pag-abot sa akong anak dad, aton dadon sa manunupi dad. Ano man? Man nagkadimao imong alot ni Tor dad. Sa wa na'y alot, wa mo na reklamo. Karon akong gialutan, reklamo na noon mo. Mubayad, pagalingon ta mo na ako. Dito, 450. Sa ako, libre. Walang matarong, pero at least, naning kamot ko. Pero kay baw, sila wadyo ko'y kalibutan. Pero, kantigo ko. Muputol-putol sa buk. Hantod karon, no? Naidako na po ang akong iro, ing ana na mutan, taas na kayo. Kaya di naman siya kakita, puro naman balahibo iyang atubangan. Igsuon sulti lang, kung kay baho, kung dili. Ayaw na lang nimo isulti nga kay baho ko pero dili. Kay kung kay baho kanya dili, gawas man ang tinuod nga di ka kay baho. Wa na nuoy mo salig nimo. Amen? Ako mo ingon nga kabalo ko mo alot, kantigor ako mo pagamay sa gasto. Amen? So kung kantigo mo alot, ayaw nang dugay-dugaya, duula minayon. So, atong sabton, wa tay ugma kung kita garbusoon.
Ingon sa panultihon, 26:12, mas may paglaom pa kaning labing buang nga tao kaysa kaniya nga nagunahuna nga siya maalamon bisag dili tinuod. Sa in English, iingon dito, do you see a man who is wise in his own eyes? There is more hope for a fool than for him. Salmo 31:23, Salmo 31:23, sa mga pangunahuna, higugmaa ang Ginoo kamong mga pinili niya, panalipdan sa Dios ang mga matinumanon kaniya, apan silutan niya ang mapahitason sa angay kanila. So ang ikaupat, mao nga wa tay kaugmaon kung magpabilin ta sa atong garbo. Sulti na las tinuod kung kabalo ka o dili, para kung kaybaw ka, magamit ka, kung dili, matudluan ta. Amen. Ikalima, kung naamang gali tay ipanghambog igsuon nga accomplishment, iuli balik sa Dios. Don't boast on your own. Boast before the Lord and boast in the Lord. Ingon sa Jeremiah 9:23. Jeremiah 9:23, akong basahon sa in English, thus says the Lord, let not the wise man boast in his wisdom, let not the mighty man boast in his might, let not the rich man boast in his riches. So nagtudlo ang Ginoo nga gisulti niya, ayaw ang mga maalamon nga maghinambog sa ilang kaalam, dili maayo ang mga kusgan nga mo maghinambog sa ilang pagkakusgan, o dili angay manghambog ang mga dato sa ilang pagkadato. So ang gitudlo sa Ginoo, dili nato ipanghambog. Kung mangutana isulting tinuod, pero dili pang panghambog. Amen. Ang uban sa ato ba, naanad bitaw ng atik-atik? Sa mga atik-atik, para mabaligaan, mambula. Gwapo kay ka. Gwapa kay ka. Halini ko be, paliti ko be. Now, it's okay to compliment someone else, but do it with sincerity. And everyone said, aron kung makahalin ka, dili ka mo nga, di, ako lagi maayo mamaligya. Ang imong gibuhat, atik-atik man. Di man ang produkto imong gibaligya. Imong gabaligya ang whatever. Unang Korinto 10:17, Unang Korinto 10:17 ngatos 18, apan 2 Corinthians 10:17-18. Apan sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo, kinahanglang magpasigarbo sa Ginoo. Ang taong tinuod gayong dalaygon kun ang Ginoo maoy magdayig kaniya, og dili siya ang magdayig sa iyang kaugalingon. So ang pagtudlo sa Ginoo, dili ta magginarbo o magpasigarbo, maghambog sa atong kadato, kamaayo sa padiha, atong ipasigarbo ang kamaayo sa Ginoo. Og ingon ang Ginoo, siya ay atong ipahitaas, unya ang Ginoo maoy magpataas kanato. Maayong buntag. Musta naman negosyo, Brad? Naning kamot para sa Ginoo, pastor. Dili nang, why ayo pastor, why ayo? Ay, dili na pud na pagpaubos. Kana mura na pud nag negatibo ang pagbatig pangunahuna. Di pud ingana. Di ta magpasigarbo, pero di pud ta magpakaron ingnon nga why gibuhat ang Ginoo sa atong taliwala. Ikaunom, ug dinhi ko mutapos, ang pagkamatinumanon ang pinakamaayong pagpaila nga ikaw mapainubsanon. Ang pagkaunsay igsoon, matinumanon sa Ginoo maoy pinakahingpit nga pagpaila nga ikaw mapainubsanon. Nami last week gikan ko sa Kamigin kay naam ang among clan sa Grado clan, Kamigin magina nagagikan og Hagna Bohol. Ako may presidente sa clan, so ako'y mamirma sa mga papeles. Ningadto may kay kinahanglan ng kay diba na may amnesty karon sa gobyerno? Kinahanglan inyo na ng asikasuhon kay kung di mo makabayad sa amnesty, dako mog bayran sa mga amilyar. Mo nang inyo ginalihokon kung naa mo yuta karon nga tax deck pa nya pwede na ninyong i-transfer na ninyo.
para wala na mo'y problemahon. Asikusuhan na dayon na si Mark o si Brother Sandre, taasog kamot, Mark o Sandre, Marvin o si Sandre, taas kamot, brad, para maila-ila mo. Taas ba? Dili, asa mo kakita in town? O, Sandre o si Marvin, ang ilang expertise is documentation. So, naan mo'y pangutana bahin sa inyong yuta, taxes, kung saan paggatos register of deed, pangutana sila. Of course, ilan ang panginabuhi? Dili na pro bono. So, anong pro bono, Pastor? Kanang puro sila abono. Maunay pro bono. Kinahanglan mo hatag puntaon ta sa ilang angay nga sukli, sa ilang mga hago. Pero kaybaw sila sa mga kayutaan. Kaybaw sila kung peke, kaybaw sila kung nailad mo or naay gitawag nato nga panagsungi sa yuta, duula siya kay sila ang nahibaloan ng mga butanga. Ug tanan nga naay kayutaan mosulti og wa sa kaang ha kanang tinuod gyud nga yuta. Kay ang yuta ni kaang wa na hilalison ana. Ingon sa Santiago 4:10, Santiago 4:10. Pagpaubos kamo atubangan sa Ginoo ug bayawon kamo niya. Roma 12:2 atong ibasa sa atong teksto, ayaw kamo pagpahiuyon pamatasan ining panunay ipabago inuon ninyong unahuna diha sa Dios, pinaagi sa pagbago sa inyong pangunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit makapahimuot diha kaniya. So ang pinakahingpit nga mabuhat sa usa ka tawo nga nagpaubos ka sa Dios mao ang pagtuman sa iyang kabubuton. If you want to show to God that you really are humble before Him, then honor God with your act of obedience. Wa na ko ni gamit sa mga scripture bahin sa obedience. Kay lahi na po na siya nga topic. Pero nagpakita sa Biblia nga ang tinuod, matinahuron nga tao, nagtahod paagi sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. And everyone said, karong sunod semana, Father's Day, nasayop ko ning aging semana, nag-announce ko nga Father's Day di ay karon, pero dili next week pa. Salamat sa Dios kay nangabot ang mga amahan karon, mamalik mo sunod semana. Amen. Salamat. Kung wa pa na ako na-announce, di gyud manunga. Nga na lang, nasayop ko announcement kay nakatunga gyud mo ron. Sunod semana ang atong Father's Day, nasayop ra gyud ko pasaylo ata, pero dili sayop ang inyong pagtunga karon. Amen. Atong pakpakan ang mga amahan. Salamat sa Ginoo, maayo ra gyud ang Dios. Amen. Way perpektong amahan sama sa way perpektong inahan o way perpektong mga anak. Bisang apelyido pa nimo perpekto. Di gihapon na may tabo. So salamat sa Ginoo karong sunod semana atong awhago ng atong mga amahan, dasigo nato sila sa Father's Day. Amen. Praise God. Pastor Shoni? Ha? Ay, sorry, nakalimot na po ko. Naatay igsuon nga namatay, pastor ng alagad Baptist, Free Will Baptist, ang ilang simbahan ngadto sa Tagbilaran, Bohol, apil man sila sa atong kapunungan kay wa lagi sila kadangpan sa oras nga naay moabot nga kamatayon, so atong giadap ang Tagbilaran. So karon ang Tagbilaran mga tulo na katuig nga ni tabang kada naay mamatay diri sa Cebu, karon sila na puy naay namatyan. Ang among commitment sa CPMA nga magpabilin ang atong pagtabang sa usag-usa. Amen? Sumukuha ta og ikaduhang halad para sa banay nga namatay. Usay ngalan ato Brother Arlan, Pastor Arlan? Ha? Elsa Dumanon. Okay, ako nang gikumpisal ang pagkapastor ni Brother Arlan. Naaba niya ay asawa? Maura ba'y mo kumpirma? Asawa ra may mo confirm ani, siya may ikaduhang Holy Spirit. Sige, mukwatag ikaduhang halad para sa atong alagad sa Dios nga nipanaw na, nipauli na sa Ginoo. Ato ning buhaton no aron na makadasig tas banay sa mga alagad sa Dios. Dili ali mga alagad igsuon. Mabara kaayo ang lifespan sa research sa Barna sa mga nag-alagad sa Ginoo kumpara sa naay laing trabaho. So atong dasigon, hinaot nga makabaton sila o pagdasig paagi sa pagsuporta nga atong ginabuhat.
Amahan, dawata ang among paghatag bahin sa banay ni Elsa Dumanon dito sa Tagbilaran. Ang banay ng alagad sa Ginoo, siya ang imong gitawag nga maghatag og halad sa balay ampuanan. Karon o Dios, anaan na sa mga tubangan ang pagampo ng iyang banay nga nabilin makabaton og kalipay nga wala pud sila pasagdi nga naay nagamuma bisan sa gamay nga paagi kay kini sila imong gitawag sa pagpangalagad. Dawata ang among halad para sa banay ni Elsa Dumanon sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Ali igsuon mong hatag ta para sa atong igsuon sa ngalan ni Jesus. Ulahin na gyud, mas mayo pa na akong tingog kay dili mo lobat. Dungog sila oy. Nanubag man sila. Kadungog mo di ba? Ganina. Oh, di anak sila tanan sa likod. Praise God. Company commander man anad gog tingog nga gikan dire. Prinaktisan na. Anyway, karong 9:30 padayon ko sa akong training. Kay join kan training, I think 2 days, 2 weeks na lang. Mahuman na ta sa atong training. And then magsugod na sad ko. Okay? Sige. Ato itaas ang atong mga kamot. Ginoo, salamat ang imong mga katawhan, imo ng mga gipanalanginan. Salamat Lord sa pagtudlo bahin sa pagkagarboso. Lord, ang abalang Espiritu, magahatag ka na mo og abilidad. Nga kami, dili magarboso, kundi kami magpaubos diha kanimo. Akong gipanalanginan ang imong mga katawhan sa ilang pagpanlakaw, karon si manaha, tanan nilang hikapon sa ilang mga kamot, ang tanan nilang buhaton, tanan nilang mga negosyo, tanan nilang trabaho, ikaw magapanalangin ni Ginoong Diyos. Ang imong katawhan, imong panalanginan sa paggawas, bisan pa sa ilang pagsulod, paghigda, pagbarog, tanan nga ilang buhaton, ikaw magapanalangin. Ginoo, gamita ang tagsa-tagsa namo aron sa pagdalag mga kalag o pagdisipulo, magamaog mga disipulo ni Kristo. Ang kinamong giampo sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan mo ingon og your success starts on. And every believer is a disciple me. By the way, ang first time, nakagidala nga first time, palihog ari lang ta diri mga kaigsuunan, we would like to know you and be with you. God bless us all. Salamat kaayo. Salamat kay mga kaigsuunan. We bless you.